Maghapon sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layko. Ang ato ang Ebanghelyo kinutlo sa Kapitulo 17, versikulo 1 hangtod sa 9, mao kaning ikaduhang kanang basahon sa Domingo sa Kwaresma. Sa makaduha nga Domingo, brothers and sisters, sa Kwaresma, atong tan-awon nga si Jesus human siya nga gitintal ug nagpuasa dito sa bukid Kamingawan, no, sa deserto. Karon muanhi kita sa ihang transfiguration, pagkausab sa iyang panagway, no, sa iyang kahimayaan. So brothers and sisters, kanini ang basahon karon, daghang kayo ni siya tema, no, o ang iyang tema kanang tema sa obedience ngani sa ato ang basahon, makita nato ang kahimayaon sa Ginoo kung masinubtanon lang ang tulo ka disipulo nga giuban ni Hesus dito para musaksi sa iyang kahimayaan. Naunsa man sa kang Lucas nga kanang Ebanghelyo, nakatulog man ni sila pagmata nila na transfigure na si Jesus, no? So, brothers and sisters, ito kita sa Ebanghelyo. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid, no? Sa taas nga bukid, sa uban nga basahon kani Mount Hebron kuno ni Mount Hebron, no? Puro wala ka magsiguro ug unsa gyud nga bukid. Si Pedro, si Juan ug si Santiago mao man kani ang inner circle ni Jesus, no? Sila, brothers and sisters, kanunay man gyud ni sila nga gakuyugon dito sa Getsemani, mao gihapon, parihar gihapon nakatulog, no? So dito sa Mateo Kapitulo 16 26 na versikulo 37. And then kang pagbanhaw o pag-ayo sa kanang anak nga dalaga ni Jairus, no, sa Marcos Kapitulo 5 versikulo 37. Tuapod sila dito, no, karon diri sa ato ang Ebanghelyo sa Transfiguration na sila, no? Symbolic yung kaning usa ka bukid, no? Mga maning Galilean kuno ni nga Sinai kay natabo man sa Galilea. Ang Ginoo nagiistorya kang Moises o dito sa Mount Sinai. Muning kaninian siyang giadtuan lang bukid mo kaning Galilean nga Sinai. O si Elijah at the same place, no, nag-iistorya usab ang Ginoo. Sa versikulo 2, samtang nagatan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong may sama sa adlaw ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elijah nga nakisulti kang Hesus. So nga naman si Jesus, si Elijah ug si kananaang Moises, no? So nani dako nga kahulugan. Ngani kung mangutana kita nga naman si Jesus, nagtransfigure man siya, no? Nausab man niyang panagway. Gidala po niya ang tulo ka disipulo dito sa bukid sa Galilean Sinai. Unsa may but pasabot ini. So brothers and sisters,
kanana ang si Jesus manggod na tao ordinaryo sa pasungan sa mga ginikanan nga ordinaryo, nagpakatao gud siya, wala siya magpakatao nga dato, nagpakatao gud siya nga pareha sa ordinaryo gyud nga tao. Og brothers and sisters, mo na bitaw biyayon siya kay anak na gid siya sa karpintero, biyayon siya kay pobre gid siya kaayo. But si Jesus iyang gidala ang tulo ka tinun-an kay plano gyud sa Ginoo nga ipakita pod sa Ginoo nga si Jesus anak day sa Dios. Si Jesus day Dios pod siya, kay gipakita man na iyang kahimayaan, no? Kaputli siyang sapot og kahayag siyang naong nga siya gyud mo'y Dios. Brothers and sisters, ngano man nga naman si Elijah ug si Moises, no? Si Moises manggod siya man ang kanang gitugyanan sa balaod sa Ten Commandments, nahimo ganing 613 kamok nga balaod kay gipa tas-an pa gyud, no? Gidugangan pa gyud sa mga Hudiyo. So siya ang balaod nga gihatagan, gitugyanan sa Ginoo. O si Elijah mo'y nagrepresentar diha sa kanang ato ang mga panagna o propesya, no? O propesya sa mga prophets na of course wala gyud nakaikes ang mga propeta kay ilaha gyud gilutos sa mga Hudiyo. Unsa man ni ang Old Testament composing of the law of Moses and the prophets nga mga prophecy, brothers and sisters, mao kanang gituman ni Jesus sa New Testament sa bag-ong kasulatan, mo na ibot pasabot. Nagka-istoryahe sila sa kang Moses o kang Elijah, simbolik ka na nga naghiusa ang Old ug New Testament o gipatuman ka na sa kanang atong Ginoong Hesus, no? Siya ang fulfillment, siya ang nagatuman ni ana, brothers and sisters. Sa versikulo 4, si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga aniya kita dinhi. Kung gusto ka magbuhat ako o dinhi og tulo ka tulda, usa alang kanimo, usa alang kang Moises o ang usa alang kang Elijah. So brothers and sisters, wala kasabot si Pedro, kailangan lang alimukawan man siya, no? Unya dili naman kuno kinahanglan nga magtulda pa sila ngano man kay gipandungan man sila, no? Gipandungan man sila sa kanang panganon, no? Panganon nga kanang gipreparar sa Ginoo, brothers and sisters, no? Muna sa versikulo 5, samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila nga unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, kini mo ang pinangga kong anak nga akong gikaymutan, pamati kamo kaniya. Brothers and sisters, no? So mo kani ang kanang gitawag nila nga ang panganod nga sikina, no? Ang sikina sa Hudiyo, ang but pasabot ana kahimayaan nga kanang panganod o sa kanang presensya nila gipandungan sila sa Ginoo. So brothers and sisters, kanana ang Ginoo nag-istorya kanila nga pamatia ninyo siya kay siya ang pinangga kong anak. Murag gyapon pareha sa kang Mary, no? Dito sa wedding feast of Cana nga buhata kung unsay iyahang ipabuhat kaninyo, no? Sa Juan kapitulo 2 versikulo 5,
Niya si Jesus nga mao anak sa Dios, mao kaning nagpadayag kanato. O ngani, brothers and sisters, mao man kani nga gikuman sa Ginoo sa propeta. Mao man gyapon kani mga Israelites nga kananang gidasig sa Ginoo nga maminaw sa propeta pareha kang Moses nga sila iha manggibayaw, iha manggitugyanan sa iyang mga lideres, no, atong panahon na. Sa versikulo 6, sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo. Busa nang hapa sila, si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon, tindog kamo og ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala sila'y laing nakita gawas kang Jesus. So brothers and sisters, giduulan ni Jesus sila og gihikap og gingnan nga bangon, tindog kamo. So mura ba ang pasabot paghikap nila, gi-consecrate sila, no? Brothers and sisters, og nawala ang ilang kahadlok, gihikap. Ang Ginoo muhikap usab kanato, no? Labi na ug naatas ka kuyaw o kapiligro ug nakita sa ato ang dili kasabtan, labi na sa sitwasyon kaning panahon na dili sila kasabot sa sitwasyon. Munang giduulan sila ni Jesus o gihikap. Samtang naglugsong sila sa bukid, pagpamauli na, gipasidadan na sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti o isugilon kang bisang kinsa kining panan-awon nga inyong nakita hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Brothers and sisters, diha sa first reading makita nato sa book sa Genesis, no, nga nadungog nato ug nabasa nato nga ang Ginoo nagtawag kang Abraham. Dadon ang tanan niyang kabtangan ug ang iyang pamilya ug moadto sila dito sa yuta or the land nga dili gani nila kibawan ug asarapit. Si Abraham, wala lang gyud siya mag-istorya. Niingon lang gyud siya nga, okay God, okay Lord, moadto mi kay imo hamang sugo. So siya masinubtanon, brothers and sisters, ug ang Ginoo naghatag kaniya ug usa ka anak nga iyang anak mao si Isaac, no? Busa si Abraham na imong kanang amahan nato, no? Father of all nations. O kanang amahan siya sa mga Jewish nga mga Christians, no? Mga Kristiyanos o mga Muslim pod, kay ang ihab yang usa ka anak si Ismail, no? Muslim baya. Then siya nahinumdaman hantod karong panahon na, brothers and sisters, sa kanang pag-ampo sa mga milyon nga mga tao, nga katawhan sa Dios, ma-Muslim ba siya o mga Kristiyanos, kay siya may amahan sa tibuok kalibutan o tibuok katawhan sa kalibutan. Unsay hinungdan, kay siya masinugdanon, no? So brothers and sisters, kita day og masinubtanon day kita or masulundon, no? Like Moses and Elijah, like Peter and Paul and many others, no? Kita day mag-glorify kita. Madala kita dito sa langit. Mo magyuni ang ato ang gikinahanglan nga para mabalaan kita, madawat kita sa langit. Kinahanglan ang pulong sa Ginoo ato ang sundon, no? Klaro gyud kayo unsay pulong sa Ginoo, unsay gisugo sa Ginoo, mao iyang pulong. Ang pulong niya mao man ang sugo, o kinsa man ang pulong mao man si Jesus nga atong Ginoo. Madala gayud kita diha sa iyang
kanana ang ginghari ang dayon, no? Si Moses o si Elijah, sila gitagaan ining kanang dako kayong tahas sa plano sa Ginoo sa kaluwasan ug ilahang natuman, no? Natuman nila ug gipadayon, gipulpil ug kanana ang gituman ni Jesus. So brothers and sisters, kita gitagaan og gamay, no? O gani dili kayo kanana ang mahinungdanon nga mga tahas ug uban gisalikway nila kini, but ang Ginoo naghatag kinatong isig usa nga kita responsible gayud nining atong tahas sa plano sa Ginoo ug kita brothers and sisters tagaan yun sa iyang gitinguha nato sa kinabuhing dayon. Gamay ra gyud nga taas. Masinugtanon lang kita ug mas sulundon. We are just faithful and obedient sa iyang sugo, sa iyang pulong, brothers and sisters. Ang transfiguration di ay nagpadayag day kang Hesus ug unsa gyud tinuod nga identity ni Hesus. Kini usa ka tinuod gayud nga manifestation sa Ginoo nga si Jesus Ginoo gayud kay naghatag gayud siya sa iyang kahimayaan. Siya gayud mao ang usa ka anak sa Dios nga mag-antos nahigugma kanato og mayo, mag-antos og magpakamatay diha sa cross para kita maluwas, no? So brothers and sisters, dili entertainment ang transfiguration, no? It is a true identity of Jesus nga iyang gipakita o gipadayag diha sa Ginoo nga mao kani akong anak. Listen to him, nag-glorify na gyud, no? Ipakita gyud nga siya ang Dios. Si Moses o si Elijah nagpakita po sila unity sa plano, kahiusan sa Old ug New Testament, kahiusahan sa plano sa Ginoo. Si Moses nagpakita siyang mga balaod niya nga tahas sa Ginoo kaniya, og si Elijah sa iyang mga prophecy. Brothers and sisters, natuman kani diha kang Hesus, diha sa transfiguration nakita gayod nga siya kay ang transfiguration man gyud nagporsyado na man gyud sa iyang resurrection, brothers and sisters, no? Kung natuman na gayod kini niya, natuman gayod kini natuman gayod matuman gayod diha sa iyang resurrection, no? Kay wa pa man ni resurrection kanini ang transfiguration, but gipakita na, no, nga naagi kabanhawan kanatong tanan. So ang sentro nini sa atong amahan nga gihatag kanato karon, paminawan siya. So sa adlaw-adlaw day natong kinabuhi, maminaw kita sa sugo sa Ginoo. Maminaw kita sa pulong sa Ginoo. Dili nato makita ang kahimayaan sa Ginoo dito sa langit o dili kita may langit kung dili nato kini tumanon ang iyang pulong. Maminaw kita, no? So brothers and sisters, sa pagkahuyang sa ato ang mga kanana ang pagsulay ini ang kinabuhi, kapila ang Ginoo mo istorya nato, bangon, no? Arise, do not be afraid. Kayo usahay biya, brothers and sisters, naagayo ato mga kasaypanan sama sa transfiguration, paghangad sa mga disipulo, kay sila mismo naglangay-langay, sila mismo wala sila hatag o magtamod sa istorya sa Ginoo nga pagdala nila dito sa bukid, but sila nagpatulog-tulog. Kita sa itong kinabuhi na gyapon ang itong pagpatulog-tulog, no? Paglangay-langay, paghangad nato, Ginoo naman di ay. Ang Ginoo naman di ay nagsugo na nato, wala nato matuman. But
ang Ginoo maluluyon, nagpakita og mercy ang Ginoo. Iyang gitandog, gihikap kita, o ina niya bangon. No? Every time nga makasala kita, bangon. Rise up, no? Bangon ka mo, kay kanana ang tuntulan ka mo, naku ubalik, no? Mao nang kani ang kanana ang kahimayaan sa Ginoo nga gipakita niya kanato kanunay karon sa iyang paghatag sa iyang kapasayloan ug ang iyang kaluoy kanato. Brothers and sisters, yun siya nga, pag naog nila sa bukid, kanana ayaw biya ka mo pagpanugilon ug unsa inyong nakita diri, no? Until nga matuman na ang resurrection. Tuod man, brothers and sisters, kung gapanabi wag yun sila niya, dili masabtan ang ato ang kanana ang gibuhat sa Ginoo sa iyang transfiguration. Mahimo na siyang kanana ang masintro diha sa kasinaw sa puti sa biste ni Hesus ug ang iyang naong ni sidlak og maayo sa kahayag. Masintro niya, walay kanana ang kahulugan ug unsa day pasabot ana, no? Kay mayan Hesus gipakita kay siya Ginoo, kay mayan sa Dios iyang pakita diha kang Hesus, si Hesus mismo nag-glorify kay ipakita nga siya gayud ang mabanhaw para muluwas kaninyo. So, brothers and sisters, usahay manggod ma-focus diya sa milagro, ma-focus diya sa transfiguration kay ilang pagtuo milagro kung magtabi kita, no? Panabi kita sa mga katawhan. Ma-focus niya na ang mga katawhan dili na mo kanana muantos ug unsay kanana ang mga gikinahanglan sa ato ang kinabuhi. Usahay gusto na sila mo kanana ang mo shortcut dito sa kanang milagro na usay bitaw kita kung magsakit kita gusto magitag milagro diretso, no? Mangayo kita dayon o magampo kita dayon gusto kitang milagro maulian kita sa ato ang sakit, ato ang mga balatian. Apan ang Ginoo ng istorya maulian ikaw o magtuman ka pod sa mga gidili nga dili nimo kanon. Magtuman usab ikaw, faithful ikaw sa gihatag pod nga resita sa tambal sa doktor. Nan, konsultihan ka na dakong milagro dito sa usa ka simbahan, muadto ka, kay magpatambal. O naapoy mga albularyo nga makita ninyo sa bukid nga muayo sa mga masakiton, muadto ka pod. No, kay gusto manguta shortcut sa ato ang kaugalingon. But brothers and sisters, dili ba maayo mo uyon gyud ta, mo pakita gyud ta nga masinugtanon ta, obedient kita o faithful kita sa ato ang kinabuhi. Kaya ang Ginoo siya mismo muhatag nato, padayag nato ug unsa ba gyud ang kinabuhi ug unsa man gyud ang pag-atiman sa ato ang Ginoo samtang kita nga nagbalatian, no? O sa ato ang panginabuhi usab gusto kita mo dato diretso, no? Gusto tang mo shortcut kita, magpalit na lang siguro kitang luto or unsa pa og magkuha na lang magana na ang magsugal na lang, ang uban pod manghawat na lang, ang uban manglimbong na lang. Yan man gusto matag shortcut. Ang Ginoo gusto niya sa ato ang kalampusan naa siya karon giya gauban kanato sa atong kalampusan, sa atong paningkamot adlaw-adlaw, sa atong sakit, sa ato ang mga gikinahanglanon, sa atong study o nag-study ta, sa ato ang trabaho. Gusto siya naa siya, no? Ubanon na to siya, kanang apilo na to siya, dili ngon nga ayara na to siya ubanon og magkinahanglan na ka, like atong istorya nako moadto siya abroad kay napuno siya utang diri sa Pilipinas. Kaya man niya gipahibalo ang Ginoo nga kuha na siya, nag-apply na siya visa, aya pa siya nag-ampo. Yun siya, Lord, kung
approve gani akong visa, Lord, mo hatag ko simbahan og dili gani na magkontra gyud ta, Lord, kay di gyud ko nimo tabangan. Pero saan maka nag-istorya niya na nangay pakatabang sa imo pagplano pa o ka na karon nagkuha na ka, nag-apply na kag visa. Brothers and sisters, muna siya nga paghangad nila si Jesus man di ay, o gihikap sila ni Jesus, o gignan sila bangon, ug unsay ilang gibuhat usay kita mo bangon lang. Walay laing istorya, mangayo pud kitag pasaylo. Lord, pasaylo ako kay nakatulog ko. Lord, pasaylo ako kay wala ko makabantay. Lord, pasaylo ako kay nagpabaya ko, no? Nanikas ko. Kanana ang wa ko magpahibalo sa imo, wala na ko ni giampo. Muna ato ang kinabuhi, no? Nagpadayag na si Jesus nga siya gayud ang Ginoo. O ipahinomduman kita sa Kwaresma nga si Jesus kanunay magpadayag sa ato, kanunay gikinahanglan nga we are to be faithful and obedient sa iyang kabubuton, ang pulong sa Dios, ang pulong ni Kristo, ang pulong sa Dios nga iyang gipadayag kanato, brothers and sisters. O diha sigurado gayon nga mahilangit kita sa pag-abot niya ug madamlag sa iyang ikaduhang pagbalik. Salamat kayo ug maayong gabi sa tanan. Light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Light them with my word.